Usa ka ba sa mga nakadawat o natag sa mga auto post nga matud pa link sa usa ka adult video diha sa inyong mga social media accounts? Kini ang inyong masinati. Ayaw i-click ang link o mas maayong diretso kining i-delete. Kini ang pasidaan sa Regional Anti-Cybercrime Unit sa Central Visayas. Suma pa kung maklik nimo kini, posibleng direkta kining mo download og malware nga magkuha sa tanan nimong personal nga information. Lakip na sa mga online transactions sama sa online banking. Sa ilang social media account, usa kini sa panawagan sa kapulisan og mihatag og pamaagi unsaon kini paglikay. Matud ni Police Staff Sergeant Ronel J. Ocariza tigpamaba sa ACG Visayas nga ang ilang buhatan nasyonal misusi na niini. So, let's say for example, nakasave mo nga bank accounts in your cellphone, mga password, makuha na nila upon clicking sa link. So, makuha sa hacker, makompromise na yung online banking. So mo na siya, i-DSP nila nga para makabiktima.